Ay, sabali pa atin eh. Kamkamatin eh. Naalanan. Naalanan. Oh, 1 point. Naglaeng. Naglaeng. Hoy, wala. Hi everyone! Ada tayo dito ay kabakiran. Umay tayo aganok tibao. Dagiti mahilig tibao. Ne, matong parnak manaw. Kabakiran. Oh, si nagpinta. Dagiti apo dagiti kakadwa ni Manang Ella. Para anok. Aja nih. Pitong ulo na. Pitong ulo na. Hai. Yan, natara-tara ultimo. Ito. Sini. Tung, siput-siput kami na. Nagsiput-siput ka. Sabi mo. Ajin. Ato tanin na palitan. Ajin, naangot na. Ajin. Pati jahe. Na naman. Na tanin. Ajin. Ajay. Berpak. Unsa may? Datang atau? Oh. Malalay sama tergang keliling untuk kayaw. 2 points. Ajan. Ajain tadi siro kain. Atane nih. Tuh. Datane. Tuh. Tadi baban. Aji nih, nagtaray tababan nih. Saan nih? Kilindaran ito nga. Ay, nagkasaya.
Nagyagpay lang. Sa bali siguro aja. Aja ini, aja ini. Saw? Aja. Usaw. Na isaw, kakapsaw. Kaya na banda. Diyan, baba. Naganda yaw. Beamon. Diraas atan ni, matinag ka. Okay lang na matinag ka basta kanyak ti pakatinagam. Hindi kay. Hindi na tinapaskol nga din eh. Okay lang, gabi. Kaya pakakagudan lang ako na. Sige. Pag-hit sa batang yan. O, ano magtamaan? Pakakagudan lang dito. Pati nagpala. Kamag. Sige Oh, Ang rana. Gilay! Naon sa may. Ang adajay. Sabi kasi niya, nalok ning pa lang tiigid na dato'y tambak na. Meron kayo tungkol. Napulatan sa ako. Take 2. Napulatan. Sa balikan ito nga lang guys. Bali matamaan ko nam. Bawat tik. Oh, that's enough. Mabatikan?
Ano? Berka. Ready. Kapit tayo. Natin nagin. Tadi ni sabit, nakakapit pa lang. Oops. Go! Go! Nagpipay. Kena ulo ni Al. Mata. Naulo ko. Nakita pa nila nagpipay. Bumaba ka na ilong. Sagatin na ka. Laro ko mo namin gumay. Bau. Takaw tayo di mandari. Tararan. Bumaba tayo. Nagamak mo tipagnaan. Dayo di ako. Ay, umuli tayo. Ako kapagayam. Ay, naggalis. Natakot mo na. Ajine naglayang. Dahil nga to. Tari ka, bata. Bigla mo na. Nala na. Nagtungang mating na. Kaya ka na. Buti lang nagkute. Ito na yung salat ka. May sabay. Ang tayo. Salat. Pwede sabi lang. Nay, nay. Turbo. Nay. Nay, atane. Nay, atane duwada hata jibaysa nay. Tama tayo. Surbolim ah. Isa pa. Kala? Nagtakilaan naan. Haan ang natamaan. Tamaan ka. Ang kagapag ko namin ah. Isa pa. Pagsakidang. Tutukan mo na.
Berkah mana? Berkah. Ano kang? Ay, pa lang na eh. Nagtal na eh. Kasla sunggo. Ura majiwana. Mga banda. Nagtal namin na eh. Totoo ka mo? Hindi. Hindi, tahan na. Ano tayo ka? Tataon eh. Pakita mo ita. Pakita mo. Toy. Tapi may sa tagalipat tayo. Ate ni. Jai. Ajay. Umay ate ni. Itu ni ate ni. Ate ni. Oh, uray. Nih, bawa tahu. Pindah naman. Awan sa amin. Oh, finally, naalamit lang. Eh, kape bala natin ulit na. Taulaw? Atin ni Dondon, bilis. Nagdakil nga latig. Talaga? Tama. Mabasa mo tipag na ah. Na atin ni. Oh, atin ni Dondon, atin ti ko halimipit. Atin ni mipit nagtungang na ate ason. Ata tabangi rin. Oh, atin ni tabait na. Atan ni tatinganan, atan. Rumaring. Tanda poon. Ni. Ay, sabali pa atin eh. Kamkamatin ni, naalanan. Oh, 1 point. Naglaeng. Oh, stone. Dito mo dyan eh, naglaeng talaga. Oh, naglaeng. Sana! Stone. Ipata mo na! Ipata mo lang rutong. Oh, naka 1 point. Naglaengan, nagsipo tayo. Oh, pakitam. Bugtong. Bugtong.
Madi. Ma? Iso na kim magat. Nabasa mo ito pag naan. Ayun na. Wow, gini, gini. Tuh. Gini. Aji ko man ay naglayan. Ajin ay. Ajin ay dun. Tuh. Ajin ay oh. Aja aji patanan nih. Ajin nih. Di ba? Istimewa ka diri. Awan. Mana? Naalan sama. Nala, gini. Nala na. Nih. Tumaray pa ila. Ada eh. Teka balyong nga. Sa nagbibidyo. Okay na. Gago.